ibutang sa among altar. Ang nadaan si Madam Ugma. Okay. Pen sayo nahon, nagdara ng puti. Green. Wa naman sabi, kuan, namukad. Diya, makuha ko green. O ko anak. Green imo ngandang. Anak kasimlo da. Hi. Nawa makabadidi. Ang daming langgam. Ang daming langgam. Sinagat ka? Oo. Langgam ba yan? Ate. Ate. Hoy, ayaw nga na, hoy. Makuhan pa man na. Mina. Uy. Me, makuhan pa ba ng green? Kana din ko dili. Ate. Di na ilabay na. Adi. Hadi, lagi na. Di mo to na ilabay. Ay, mo nga na. Mabali. Yan na. Ay, lagi kayo mabali. Girls like you running to girls like you. Di ana, mamalik kami atos lagkaw kay manuwa mi og pato og tilapia. Men, ako dadang. Ay, sada. 1, 2, 3, go. Agi ka din asin. Di ko. Ito, guys. Wow, nice. Sa. Sige. Let's go. Ang nice na doon, oh. May tree pa. Nagpag. Magigi. May bags na naman oh, guys. Magigi to, ha. Karoon ka na naman nakita na, oh. Ano ba ito? Ano ba ito? Pero yung sigang na lang. Kapil-kapil ko? Wala ka na na. Kukuha? Kukuha ba? Pero sisigla, sisigla ka na. Masigla. Kasi na nga, nakita ang kuon. Ano tayo? Ika mapel. Kad. Lakad na tayo. Daya sa baka mo ka apel nga na ba na maapil ka na. Ganyan. Padong na may sa among lagkaw balik kay manuwa may sa mong pato akit mong naong nak. Okay lang. Ah sige. Ano kay Jog madamag ka. Iop sa. Bye. Wa mo See you. ang hirap ng daanan no. Pero hindi ko nahirapan. Nagamay ako. Magpas ako. Dan nasa kaday ni kapag ang suot. Ani mi mananom sunod adlaw na ang tanuman. Ina. May pala ka oh, langoy. Sunod adlaw magtanom ta dani ug nanay tagod. Nandito tayo sa bangin. Mahog ka daya. Tulog na tayo eh. Ano ba? Pwede dito nawa. Tawa dito siya. Mais. Corn. Wahoy! Nahugang sinilas. Kusog man kog kadyo. Wow, nice lagi. Yung chinelas nahulog. Ay, ayaw, hoy. Ako nga. Ay, kubaan ko yun sa to. Dito sila makuha na. Yes, nakuha na. Isda! Namag-isla! Dali, marigo ta! Uy, sure. Ikaw manuwa na mi og pato ug manok ibilin sa mi gani. Butang. Sige. Lang sa diha. Ya, kok tuwa dan nak kamu.
Yagi ka ni brownie kag avocado. Payong mo dai. Mahog. Ingat ka siguro ani day. Landang man nagdiwa dito. Ha? Landang. Gamay na ni among manok ay sigyan man mag-ihaw. Bisadaan gibaligya. Tana ka silong. Pato. Uy, magpapaday ko para tilapia. Nami sinang gisod sa sako na amro pandesal. Kita sana day kay. Sasan ko pandesal. Ano? Di naman pagawas ning lima dari kay mamugno lagi. Bugnoon man. Uy, asa magiging tuwaan man? Butang na raman. Ha? Butang na raman. Lain magibutang. Pag mani. Bebe, ito bebe. Kanina lang ito. Diligid magilang tuwaan. Nana ko ni unod ni. Ha? Nana ko ni unod. Dara, toy toy. Toy toy. Tuwaanan ha. Dara guys. Yuk, nara ka. Ano day?